Pito ka kaso sa Omicron variant ang nadugang sa Cagayan de Oro City. Kini ang ikaduhang batch sa maong kaso nga natala sa syudad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. February 1, dihang nadawat sa DOH-10 ang report sa Philippine Genome Center sa Manila nga adunay dugang pito ka mga individual ang nagpositibo sa Omicron variant sa COVID-19 nga gikan sa Cagayan de Oro City. Duha sa pito ang returning overseas Filipino nga gikan sa nasud Amerika ug Saudi Arabia, samtang usa ang local case nga gikan sa Cagayan de Oro City ug upat ang naritag lamang dinhi sa syudad tungod dinhi na sila giswab. Itong one local case pati apat na ritag na case, isang company lang sila po, sir. Then all 7 are fully vaccinated upon review of their profiles natin. Then wala po silang mga major symptoms, no. All 7 mild po sila na cases. Gidugang pa sa City Health Office nga niadtong December 21 ug 26 pagiswab ang duha ka mga ROF ug nakumpleto na nila ang ilang quarantine sa Manila, samtang January 2 dihang miabot sa Cagayan de Oro ang 5 ka mga individual aron magtrabaho sa usa ka construction company sa syudad. Apan ang usa kanila nagpakita og sintomas, hinungdan nga giswab sila pagka January 7. All of this result na 7 lumabas po ng 31 late afternoon po ng 31 at present po lahat na po ng 7 are clinically recovered. Lahat po sila may negative na RT-PCR na upon review ng profile just this morning. But hindi pa rin tayo nag-stop. Ongoing pa rin ang ating contact tracing for this, especially itong 5 na nandito sa atin. Sa karon, padayon gihapon ang pagsaka sa ihap sa mga natakdan sa COVID-19 sa syudad. Busa padayon ang panawagan sa gobyerno nga magpabakuna na ug sundon ang minimum public health standards. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.